Kaya po to akong amiga, uy. Magulis merong adlawag. Hapon na ba? Kailangan na may kwarta, uy. Duhar ba kong gidang posil kay in case ug di ito sa kadala na ako. 37. Ne, 45. Basta maposil lagi patay lang ko. At komentaryo ni, ini makaiguan ni. Nah, ulbo lagi mga makakatingnaihan lagi. Ay kini ko makaposil ni. Lagpot ang lagay loyo. Awa. So kuni ako budaan ni kay itlog akong tirada. Kini Oh my God. dapat tirada ani maigo ani. Liog para igbuto largo menteryo punit. So ko na be. Kaya sa tumbayhan na eh. Ate wagi dire. Kay ari ka sa lubis. Uy, bish. Uy. Sorry kay karon ba ako. Uy, kaya mo ikapiin na ra ba ka kay. Nangita ko suuton ba nga angay punta man ko ano kay para mailan ko na tong dapon ba sa sihagon mo bish. Oh, sige tanawa ko taga-tukod ang ganang unsa. Kawatan ako mura ko kanang gibugno sa libon. Kay rin ako. Ako bish wala ko dala bish. Abaw man ko bish nga wa kay dakiri oh. Trenday City na. Trenday City? Oh. Imposible mo anak dapat. Liugon. Liugon. Kani bis mo. Nagbabaw. Manay aliw sa gita lang kay makapusin na. Unito sa minteryo ang ulo ana. Nah, kuya pud ani. Muhatod na largo. Sus Ginoo ko kana. Usab na nang ana. 45. 45. Oh, kay na. Kana no 45 bis kay na ko bilang pero kani 36. May pusil 36. Nakasam. Uy. Nga anak pag-una ko ni dua. Anong dua? Ano man Trenday City, bro? Bis, di tinuod na nga. Kuyogi kay na kay imposible na ang liog na ihatod dago sa cemetery. Kini bis. Imposible na ko sa itlog. Itlog ni mo. Itlog na ko largo. Oh my God! Makabisura kay patawad di ay. Away patawad ay santo ang. O anay patawad ni kuha. Sa kuha sus. Gansa na ni daan. Usa ka nagtaruha. Hinigo. Anak, uga para lahat. Largo hatod sa cemetery. Oh, ay kabalaka. Sa lupo ni Dari. Ay, makita na kay. Aw, daan. Istorya, bis. May masud akong sa bulsa. Bis, na. Adto na ta. Hala, bis. Bis. Tanawan niya. Hala, may tao, bis. Hala, nagadagbag, bis. Nanay kwarta. Ay, sa itugon. Ay, sa itugon. Itagoy. Sana. Atong tulison, atong duulon. Atong duulon. Namigosyante na, bis. Yung ikantil. Nanay bag lagi. Nanay kwarta. Ano, dadak yung bag. O, pila. Oh, nahayang, bis. Atong duulon. Ay! May hapon! May hapon din amigo! Ila-ila! Ay! Tagasa mo! Ganito! Patapikas nga! Saan na? Kanang by the way day, may gwapa diri tamuan na kuya. Pero mo tayo mo. Okay, karon ba may nalag dire? Karon pa miss. Asa imo hadapita di? Sabi ka di nga. Oy, ayaw sa ko kinay chicks. Ino na tandi. Usam na nagatiun sa akong tubangan. Basta di ka mo hatag na imong kuan. Bungtag na imong liog ron. Kini mo itlog. Punito ni dito sa bakas baryo. Ibigay ka mo. Buto ba ini? Samne. Usam may tuyo ninyo. Pulis. Kwarta. Pulis! Pulis. Ito mga gwapa ninyo yung manutulisan mong dago. Ang batira dignan mo di matulis ang bapas. Ma'am, ayaw idoot ma'am kaya akong tabudlong malata. Oh, ka gusto makuan. Tabangi ko me. Oh, gitulis ko sa duha me. Nakalaki usara nakapatis. Hatag ka di. Pala. Ano ba kay kwarta ra? Anong pa ni mo kapodlong? Nanay bag. Oh, abdi mo tayo ni. Kapahan mo ma'am. Ayaw ma'am kaya akong tabudlong malata. Basta ko sila ni. Punito na sa iyo. Kanya ra ma'am. Oh, sige. Ablihan ako ma'am. Ay kabla ka. Apa akong kanding. Mula ganyan eh. Anara na kanding. Kamera na bala. Tomban. Yaro ha. Kanang pag kanang ihap o katulok. Dahil gani ko sipir gud ma'am. Dilat ni mo. Dilat nila isuman na. Lagi. Itlog lang mo ng bataw. Ma'am, mabangag ako liog ma'am. Aw, kana ra ba? Mo sila ihatod na sa nila. Motor na ilan ay postila. Minteryo. 30 City. Oh, di ba 38 raman ako nadungog? Anong naam na 30 city ba? Site magbuot-buot magkakami may manulis. Naman, di ihap na utulogod di. 1. Di kamu ihap. Ako ni mo liog ron. Sila mag-ihap mo siya. Sige, 1. 1.